Fence? Unsa unsa na? Coral or fence? Coral. Okay, ka mga nice people, is very nice effect ang suga. Oh, see? Makapagwapa ang unsa man ni nga klase nga suga. Oh, dili siya delight. Murag something orange. Pero dili lang sad pud nato na i-focus ang atong camera to sa suga kay di punta magwapa mongilad punta di ba? Bebe ato i-try. Oh, di ba lahi ra kaayo. Okay. Okay, akong pangutan-on ring akong eldest son kung gusto ba na siya muuban kay ang youngest son ra man ako gustong muuban. Unsa man anak, muuban ka di? Hindi lang. Be utrohon. Unsa man anak, muuban ka di? Dili lang. Why? Why, my dear? Nganong di makamuuban? Di pa ko trabahoon. Unsa man imong trabahoon? Unsa man na? CE number 1 Low Philippines. Unsa man na? Citizens of Low Philippines. Unsa man na? Kanang RE 7070 unsa man ang siyang Republic Act. Republic Act. Ginatawag akong anak. Unsa man oy ka seryoso ba ni Civic Force? My God, unsa naman ni nganong nag-study naman kay nga ng mga Republic Act na 2022. Pasti nga akong anak. O ni ang akong anak nga. Akong anak mga buutan. Pero naapoy usa ka rebellion puro buutan. Pod katong manghod medyo rebellion to. The more siya nga i-force, the more siyang mo rebelde kani yes always nang yes mama, yes nanay, yes tatay. Okay pwede ra pod. Maura na iya pirmi kuan komento. Okay pwede ra pod. Ay di pwede. Char maura na siya. Ay di pwede. Di siguro pwede. Pasti man ang akong anak. Sao na lang. Di ka mo uli in weekend. depende, bravo. Muli. Depende pa rin. She's always depende. Siguro nga mauli ko karon. Kuan. Mag-study magha mo og nadawat man ka og kuan. Unsa to? Coral? Coral fins? Unsa? Unsa na? Coral or fins? Coral. Unsa? Diba? Kuan na siya guys, kanang hingapil siya og club nga kana bitong grupo-grupo nga kanta kanang choral group sa eskwelahan kay di man kuno siya mo kuan table tennis, dili siya gusto og mag-badminton, di siya gusto mag-basketball. Maadyo man kuno tong mo kanta. Kay pwede ra kuno din siya mo kanta. Ingo how come nga nahimo kang natingako nga how come nga mo join ka. Unsa na pagsulti? Join o join? Join. How come nga join ka sa usa ka choral group nga? Wa man ko kadungog hingkanta ka. Na-shock na lang ko nga. Nay, mauna mo ring. Natingaman ko nga sa una di wa man ko ka dungog ani king kanta mo kanta magani nisik sa karaoke pinugos panaho ada nay nanuktok patay. Ako sigdakpo na tay ngani unya mauni ka mga nice people ang ilang nanay bisan kabatingon kaguryahon ka maritison respectful magyapon sila nako kay unsa man lagi nga ug dili ta magkinatawa ara super kuan ra ba pud unsa na moingon bitong manghod nga dal ra man ta kaayo diri unsa na dal manika unsa man ang dal ingon ko unsa man ang dal wa man tay manika ingon dili dal nga manika nay DULL wa kunoy lingaw. Katawan na no ni mga anak so mao ni mga kanais people ang among mga kuan para raming mga barkada pero ako pero nagpakananay lang gyapon ko nila, syempre. O kaya pala ako nagbagot-bot dito kasi yung kapatid niya, yung bunso namin naliligo pa. Kanang 2 weeks ko na dyan sa eskwelahan, ko kami
Kami nga na ba namo diri oy. Diyan nga maning kamot na lang kuno si Jaog. Uli. Are you sure mo uli ka? Ah. Unja kay magkuan man ka mo mag-practice man mo sa kuan. Oh, pero wa pa may kay basta karon nga week, maybe weekend, weekdays. Ah, okay. Basta na weekends ko mo uli. Ah, madyo kay. Super kami nga. Kung 2 weeks ka dito, siguro kami na lang ang bibisita, mo bisita sa boarding house. Bro, po may mga unsa lamang pod, bisita ra, mo kiss ra. Okay ka mga nice people, mauro to ang conversation sa akong anak samtang ako naghuwat sa iyang manghod nga naligo kay kami ang duha nga mag-uban sa mall kay naay something nga mga miscellaneous nga paliton kay mag-open na sa klase ang eskwelahan nga pag-eskwelahan sa akong anak karong August 15. Sus, birthday pa sa iyang lola. Pero si lola nila, tuwa na sa heaven. Okay, bye-bye! See you on my next vlog. Katuwa pa nakasubscribe. Palihog nag-subscribe. Paghimo na mo account sa Gmail matalin. Paghimo po mo account o Gmail. Uy, kay sayon raman na. Aron maka-comment mo, maka-share mo, maka-like mo. Diba? Bye-bye! Willing man ko magluto sa kusina kung istoryahan lang ko. Huwag ko nag-expect nga karon si Jamang Umpra. Diyan na mamilakaw ni Kude. Kay Lunes na ang klase ni Kude. Pastilan, ginooy koy. Pastilan. Kadaghang magbuot. Pero kasagaran na si Mangumpra na si Bayot. Ini lagi ko man pa dito pakuprahon niya para na ako dito. Oh, mao lagi. Sa man na ron. Oh, mao na karon. Bukan ka ha.